Miss Radyoman Dudong Red Lubasbog, pag napulo na katuig, isip pa Radyoman sa DXDC Arimen Davao. Isip kasama Radyoman, ubay-ubay gyud ang atong mga kasinatian, dinhi isip magsisibya. Sa nataran kasama sa public service, di na sa kasama maihab ang ato ang nahatag nga serbisyo ngadto sa ato mga suki nga mga tigpaminaw. Iba sa kasama sa paghatod sa mga balitag impormasyon, paghatag kasama kalingawan, di gyud kasama pod mabintahan ang TXDC Arimen Davao. Salamat kay kasama kay gitagaan bidinyo og higayon nga magkaserbisyo, makapaabot mi sa amo ang tiunay nga serbisyo publiko diha kaninyong tanan. Inyong manggihatagan og higayon nga makahatag sa amo ang kinasingkasing nga pagtabang diha kaninyong among mga suking tigpaminaw nga nagkinahanglan sa amo ang tabang. Magkasama ubadini sa ika 63rd nato kasama nga selebrasyon sa RMN kasama founding anniversary. Mayong pagsaulog natong tanan ug inyo may mga kasamang ubanan nga mahimo nato nga kini nga mabulukon, mamahimo kasama nga meaningful sa pagsaulog sa anibersaryo sa DXDC RMN Davao. Daghang salamat.